Hey, good evening. Happy New Year. Dear brethren, friends, our audience, our supporters of this online Bible study. The Adventist online Bible study is now back after so many months. Nga nawala ta on air because of some circumstances beyond our control. So malipayon bagong tuig sa tanan ng mga nagasunod niini nga programa. Hinaot nga you will support us once again. You like our page, you share this to your friends, to your family members, loved ones, sorry, around the Philippines or abroad. So tonight, we will start the first lesson of our study, ang balaan nga kasulatan. But before that, mag-ampo ta mga kaigsunan, brethren, let us pray. Father God in heaven, tonight we praise you and worship you in spirit and in truth. We commit unto you this program. May, O Lord, you will use this platform in order to reach people and will give them inspiration and hope. Help us, Father in heaven, empower us with the Holy Spirit. Bless this platform. Thank you, O Lord, for hearing us. Forgive us our sins. In Jesus' name, amen. Okay, so our topic tonight is regarding ang balaan nga kasulatan. Okay, this is the first topic of our study. And our Bible study is only for 2 days, Saturday and Sunday. It would start right now, because this is our first broadcast. It should be 6:30 to 7. Pero na-late gamay because of our equipment. So, we will start now 6:45 up to 7:15. So 30 minutes only. Okay? So, ang kalibutan karon adunay dakong problema. Okay, by the way, if you are now watching this program, you can text us, you can message us, give us your comment sa number, so you can text us sa Globe, our TM 0916-324-5307, or sa other number na ako sa Globe 09, okay, again 0916-324-5307, and the other number is 0917, okay, just one, okay. So if you have a question or comment regarding our topic, then you feel free to message us. Now, usa ka dakong butang nga makasusubo karon sa kalibutan. Ang mga katawhan sa kalibutan mahilig mag-watch og TV, mo-browse online, o unsa pa diha, basag novels, comics, or whatever, newspapers. But the most important thing, or nga balasahon nga dapat balasahon sa tawo, nga makahatag niya og inspiration, paglaom, ang Bible. So unsay giingon ni Ginoong Hesus sa Mateo 22:29, nag-ingon dira, if you have your Bible with you, miingon si Jesus kanila, sayop gayud kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Paano nato masabtan ang kasulatan? Ang maghatag nato paglaom, ang maghatag nato og kagawasan sa paghimo sa butang uyon sa kabubuton sa Ginoo, kundi ang pagbasa lamang sa balaang kasulatan. So we have there a picture, read me, and that is the Holy Bible. It's a book of books. Okay? So, unfortunately, wala ginabasa. So, usa ka na kadakong sayop. Si Ginoong Hesus mismo nagsulat ni ana. Gani, naghatag og pahimangno or pahimatngon nga gihatag ka nato may tungod sa balaang kasulatan. Unsa man kini ang pahimangno nga makita nato sa Juan 5:39 niingon dira, hinatun-an ninyo ang pag-ayo ang kasulatan kay nagahuna-huna kamo nga sa ingon niini nga pamaagi maangko ninyo ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang kasulatan mao ang nagapamatuod may tungod kanako. So meaning to say, si Ginoong Hesus mismo nang ingon, nasayop kamo, no? Nasayop kamo tungod kay wala nato
ginabasa ang kasulatan. Kay kung ginatun-an pa lang unta nato kini, makaangkon di ita og kinabuhing dayon. Kay ang balaang kasulatan or Biblia for that matter, mao kani ang nagasaysay, naghatag og truth about the existence of God and of Jesus Christ. So, hinaot nga kanang naang atong Biblia di sa balay atong basahon, dili nato na ipadaplin kay ngano makakat-on kita sa kamatuoran, makaila kita kay Ginoong Hesus nga atong manunubos, kay kini maoy nagpamatuod kaniya may tungod sa iyang pagkadios. Unsa may ubangalan may tungod ining Biblia or Holy Bible, itawag kini siya balaang kasulatan, Holy Scripture. Unsa pagyud? Pulong sa Ginoo, Word of God. Unsa pagyud? Libro sa propesiya. Nganong propesiya? It's a book of prophecy. Tungod kay ang mga panghitabo sa future ginasulti na nga daan sa Biblia. What else? Gitawag usab kini siya libro sa pasumbingay or parable. Then libro sa kasaysayan of book of history. So kompleto na ay pulong sa Ginoo, prophecy, parables, na apod og history, mga kaigsunan. So complete siya in itself. Okay? So now, karon ang istorya may tungod sa dakong lunok nga mini lukob sa tibuok kalibutan sa panahon ni Noah, no? Just recently, ang mao nga arka nga gisaysay diha sa libro sa Genesis, nakit-an ang iyang mga iyang mga remains dito sa usa ka bukid sa Eastern Turkey nga gitawag og Mount Ararat. Ang Biblia naghisgot ni ini diha sa Genesis 8:3 hangtod 4 nga naghisgot mahitungod sa paglunop ningon diri padayon nga mihubas ang tubig sulod sa 150 ka adlaw og sa ika-17 nga adlaw sa ika-7 nga bulan nahitungtong ang arka sa bukid sa Ararat. So nag-ulan 40 days. Unya pag-ulan sa 40 days ning ang lunop milukob sa tibuok kalibutan ning last siya og 150 days. Unya gikan ni adtong pag hubas sa tubig ang arka 70 days after ning patong dito sa pinakataas kay nga bukid nga mo ang Mount Ararat ug nakita na sa mga archaeologists, ang mga experts nining pag-study sa mga relics of the past, nakita nila dito. So ang archaeology ug ang balaang kasulatan nagkatakdo kay ila gihisgutan ang arka, ang relics sa arka nga gisakyan ni Noe ug sa iyang pamilya ug sa mga hayop nga naluwas sa panahon sa dako nga lunop, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Okay? So, wa gyud masayop, no? Another story mahitungod sa paggawa sa mga Israelites gikan sa bondage of Egypt. Ang ilang pag-travel gikan sa Ehipto paingon sa yuta nga saan nga mao ang Canaan. Okay? Recently, o pila ka tuig nga nang labay lamang, may mga nakita dito nga mga relics usab asa sa Red Sea, sa Gulf of Aqaba. Makita ninyo ni sa YouTube, no? So ang Biblia naghisgot usab sa pagkalagi o paggawa sa mga Israelinhon gikan sa Ehipto paingon dito sa yuta sa Canaan or sa Promised Land via the Red Sea. Ang particular area is Gulf of Aqaba. O kinighisgutan usab sa Biblia mga kaigsuonan. So the Bible and history and archaeology nagka-synchronize na unsay naka-record sa Exodus 14:28 ningon diri, natabunan sa tubig ang tanang kasandaluhan sa hari sa Ehipto nga migukod sa mga Israelinhon. Lakip ang ilang mga tigkabayo og mga karwahe, wala gayoy usa kanila nga nakalingkawas. So, when the archaeologists, scientists went to the Red Sea, especially that area of the Gulf of Aqaba, nakita nila ni nga mga pictures nga naa sa inyong screen mga kaigsuunan. Naadiray no murago wheel, no?
nga cartwheel, no? Nakita na nila dito. So, when they checked about it, when they found it, they analyzed kato di ay mga karwahe, di ay mga wheels, ligid sa karwahe, sa chariot nga unsa gisakyan sa mga Egyptians nga migukod sa mga Israelinhon during the time, mga kaigsuunan. Okay? Then, ang Ehipto, no? Ang Ehipto, mga kaigsuunan, kani siya usa ka dapit nga unsa ang propesya batok sa Ehipto, meaning to say there was already a prophecy regarding Egypt nga naka-record sa Biblia. Okay? So unsa man kini nga mao prophecy against Egypt. Ingon diri sa Isaiah 19:5-7, sundi ko ninyo mga kaigsuunan. Muhubas ang suba sa Nilo hangtod nga mamad-an kini. Panimaho ang mga sapa, muhinay ang aga sa mga tubod ug mamala. Mga laya ang mga tag-as sa mga sagbot, apil ang mga tanom sa dapin sa suba sa Nilo. Mangliki ang tanang umaduol sa suba sa Nilo, ug mga matay ang mga tanom niini. Mga kaigsunan, usa kani ka propesya o tagda may tungod sa Ehipto during the time of Isaiah, o kini nahitabo during that time, sa ancient times, ang Egypt na kabaluta sa history was one of the greatest civilization. Abundant sila mga kaigsuunan sa tanang butang. Advanced sila sa science. Advanced sila sa knowledge. Daghan sila mga naimbento. In fact, kaning mga pyramids of Egypt, kanang Sphinx nga inyo nakita sa screen, invention na nila sa una. How they built those things, mga kaigsunan, giunsa nila pagtukod na nga until now sa atong kapanahonan makita pa. In fact, nahimo na siya nga tourist attraction ron. Pero gisulat sa propesiya nga kining maong Ehipto mahimo siya unsa, ang iyahang suba mahimong mala, ang iyahang aga sa tubod niya mumala, ug ang mga sagbot mga unsa siya, mga matay, mga laya, bisan pa ang ilang mga uma dinha mga kaigsunan. So recently nakita nato usab nga ang Nile River dili na gid siya maayo. Sa una ang Nile River gigamit nila sa means of transportation, kay lalom siya, halapad siya, apan tungod sa pagligad sa mga panahon kani siya unti-unti o hinay-hinay nga na dry up mga kaigsunan. Okay? Then ang mga propeta o ang mga apostol sa Ginoo mao ang nagsulat sa Biblia. So minta nga ng Biblia good, hinimo ra man nagtao. Pero ang pangutana, unsa man silang klasiya sa mga tao? Mga palahubog ba? Mga sugarol ba? Mga mamatay tao ba? O unsa ni sila nga klasiya sa mga tao? Ingon diri mga kaigsunan, sa ikaduhang Pedro 1:20 ingon diri, labaw sa tanan timan igayod ninyo kini. Ang tanan nga nahisulat sa kasulatan dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta. Tungod kay wala sila magsulti sumala sa ilang kaugalingon nga hunahuna, kundili gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Dios. Mga higala, friends, our dear viewers, ang Biblia gisulat sa dili ordinaryo nga mga tao. Mga tao nga nadihugan sa balaang espiritu. They were guided by the Holy Spirit. O unsay gimando kanila sa Holy Spirit, mauna ang ilang gisulat mga kaigsunan. That is why, kung basahon nato ang Biblia, kini makatudlo ka nato unsaon pagkinabuhi as a Christian, as godly person. Ang nagsulat, tinuod mga tao, makasasala sa una, apan they were transformed and they surrendered their lives to God, ug sila gidihugan sa balaan nga espiritu. They were filled by the Holy Spirit, guided by the Holy Spirit. Wala sila nagsulti sa ilang kaugalingon nga kabubuton. Okay? So, upat kapag pamatuod sa mga propeta o apostoles, kabahin sa pulong sa Dios. So, there are 4 nga mga nga nagsulat sa Biblia mga kaigsunan nga they testified regarding the words of God. Kinsa na sila?
Makita nato sa Salmo 119, 160, ang siya ingon na rin David. Siya nag-ingon nga ang pulong sa Dios matuod. The words of God are true. Okay? Sa Isaias miingon usab. Sa Isaias 34:16, walay usa sa pulong sa Dios mapakyas. Meaning to say, God's words will be fulfilled. Once it is being said, it will be done. It is written and it will be fulfilled, matud pa ni Isaiah. Si Pablo nagpamatuod nga makahimo kanatong hingpit ang pulong sa Dios. 2 Timothy 3:16. Meaning to say, ang usa ka tawo nga makasasala, makabasa gani sa Biblia, mahimo siyang buutan. Sa una nakabati ko mga tao maingon na gani mga tao mga Adventista, Seventh-day Adventist magbitbit og Biblia, yagaan sa mga taingon, ay unsa man ang magdala-dala anang libro nga dako kayo, makabuang na. No, mga kaigsunan, iya na sa buhat sa yawa. Magbasa ta sa Biblia, mausab ang ato ang dagan sa hunahuna nato, mausab ang dagan sa atong kinabuhi. Kay tudluan kita unsaon pagkinabuhi, uyon sa kabubuton sa Dios. Si Juan, Apostol Juan, nag-ingon, ang pulong sa Dios matuod ug matinumanon. God's words are true and faithful. Kung unsa ang iyang gisulti, kini iyang tumanon. Mabasa kana nato sa Pinadayag 21:5 o Revelation 25 at 21:5, mga kaigsuonan. Usa sa katuyuan sa Dios sa iyang pulong ning kalibutan sa kangitngit, kasal-anan o kamatayon. Ang Dios naghatag kanato sa iyang pulong aron kini mahimo natong unsa suga sa atong mga dalanon niining kalibutan nga napuno sa sala. Ingon diri sa Salmo 119:105, ang imong pulong sama sa suga nga nagahatag og kahayag sa akong agianan. In English, thy words are the lamp unto my feet and a light unto my path. So, ang atong dalan sa atong kinabuhi usahay, mangit-ngit, mangdulom ang atong panghuna-huna apan sa giya, sa kahayag nga gihatag sa Dios sa iyang mga pulong, kita masanagan, mga kaigsuonan. We will be enlightened and we could not make decisions, wrong decisions, because we are guided by God's words. Of course, sa pagbasa nato sa balaang kasulatan, dili kay buklato nato, but we will read it with a prayer, asking the Lord to guide us. So, unsa di ang Biblia, kini siya suga sa ato ang dalanon. Kay ang kalibutan mangit-ngit, puno sa kasalanan ug adunay kamatayon, mga kaigsuonan. Another, upat ka mga kaayuhan nga atong makuha benefits kung kita magbasa sa pulong sa Ginoo. Unsa may atong benefits, mga kaigsuonan? Ang tao mo trabaho private sectors or sa government, unya ga after gitag mga benefits. Pag ulang nakadawat ang mga government employees o mga private companies na mga 13th month, na Christmas bonus or whatever. So sa Biblia, doon na po tayo benefits, although it is spiritual in nature. So unsa man ni? Ang pulong sa Dios magtudlo sa dalan sa kamatuoran o kinabuhi. Mabasa na to na ganiha Juan 5:39. So when we read the Bible, we will be guided and we will know the truth. Okay? And we will know the path nga ato ang sundon sa atong kinabuhi. What else? Sa 2 Timothy 3:16-17, ang pulong sa Ginoo magabadlong, it will correct us. Magasaway, it will reprimand us or rebuke us. Nagatudlo, it will teach us. Og nagaman tuto sa ato pa, nagaguide ka nato para sa pagkamatarong. See, when we read the Bible, we are being corrected, we are being rebuked, we are taught, ginatudloan kita, then we are being guided dira sa dalan sa pagkamatarong. So ang magbasa sa Biblia, mabutan gyud, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, my dear viewers, no? What else? Another benefit. Magabalaan ka nato. John 17:17. God's words will make us holy because God's words are holy and God is holy. So matagaan tag tinipik
sa pagkamatarong sa Dios. Bisan kita makasasala, pero matagan ta sa pagkamatarong sa Ginoo. Kaya yung Ginoo, be holy as I am holy. So nindot kay mga kaigsuunan. Number 4 nga benefits maoy atong panalipod og kaligunan batok sa dautan. Mateo 4:4. When Jesus was tempted by Satan during his 40 days and 40 nights nga fasting, ang pulong sa Ginoo, ang pulong ni Jesus Christ, nasulat sa balaang kasulatan, mo to'y gi-counteract niya sa yawa. Ningon ang yawa, anak man ka sa Dios, gigutom ka, himuan ng bato, kanang bato himuan ng tinapay, himuan ng pan, para makakaon ka, kay gigutom ka na. Pero unsay giingon ni Jesus Christ, nasulat na sa Deuteronomy, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa pulong sa Dios. No? Nya gigamit pa gyud sa yawa ang iyon, ambak ka. Kaya ang mga manulunda mo imong sapnay nimo nana sa Psalms 91:11 unsay giingon ni Ginoong Hesus, no? Ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong. So, ang gigamit sa yawa, pulong nga naa sa Biblia, ang gi-counter usab ni Jesus Christ para magmadaugon siya batok sa yawa, ang pulong usab nga nasulat sa balaang kasulatan. Because ang benefits nato malig-on ta sa panahon sa temptation. Hangtod kanus ang kapadayon ang pulong sa Dios mga kaigsunan dinhi ra ba sa yuta mintras buhi pa ta. Ningon diri sa Mateo 5:17-19 nindot kay ni mga kaigsunan. Kaya amo uban ingon nga ay ang kasulatan na nausab na ang balaod sa Dios nausab na. Pero niingon diri si Kristo mismo, ayaw ka mo paghuna-huna kami ani ako dinhi aron sa pagwagtang sa kasubuan ni Moises o sa mga gisulat sa propeta. Hinuon miya ani ako dinhi aron sa pagtuman ni ini. Ang tinuod mao kini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, wala gayoy bahin sa kasubuan nga mawala. Bisan pa ang kinagamyan nga bahin niini dili gayud mawad-an ug bili hangtod dili pa matuman ang tanan. Busa si bisan kinsa nga mulapas bisan sa kinagamyan bahin sa kasubuan ug motudlo sa uban sa paglapas usab, siya ang labing ubos sa gingharian sa Dios. Apan si bisan kinsa nga motuman sa kasubuan ug motudlo sa uban sa pagtuman usab niini, siya ang labing dungganon sa gingharian sa Dios. Si Jesus Christ wala mo ani sa kalibutan para bungkagon niya ang kasuguan. Wala mga kaigsuunan, kundi ning ani siya aron tumanon ang mga kasuguan, ang mga nasulat sa balaan kasulatan. Kay unsa day ko no? Si bisan kinsa nga mukuha niini, no? Siya pagasilutan. Siya mahimong labing ubos siya sa gingharian sa Dios. Kung siya nagatuma niini, mahimo siyang halangdon dungganon mga kaigsuunan. So, bisan gamay nga bahin sa pulong sa Ginoo, labi na ang kasuguan. Bisan kudlit, no? Ato i-transfer na mga kama diha, mga period, whatever. Dili na pwede mga kaigsuunan. Walay pagasayloan, kundi ang tanan dapat nga tumanon. Okay? Sa wala pa ang nasulat ang balaang kasulatan, nanay mga scrolls, nanay mga na findings nga mga writings sa mga bato, katong hieroglyphics, no? Naa dito nasulat ang mga portions of the Bible. So, mga kaigsuunan, importante ang pagtuman sa balaan nga kasulatan. Kini nga sulat may tungod sa mga butang nga gipadayag ni si Kristo nga may tubo sa dili madugay. Meaning to say about prophecy. Gisugilon kini sa Dios ngadto kang Kristo aron siya na usab ang mopadayag niini ngadto sa mga nagaalagad sa Dios. Meaning to say, Jesus Christ as the Son of God brought the message with him from the Father ug iyang gitudlo sa tanan nga nag-alagad sa Dios. Pinadayag 1:1. Okay? Atong basahon sa pinadayag 1, 2 ug 3 sa ingon diri, busa gipadayag kini ni Kristo kanako nga iyang alagad, kisam ni iyang alagad nga gitagaan og vision or panan-awon si John the Revelator, the beloved John nga disciple ni Jesus Christ. Pinaagi sa ang gisugo nga anghel, no? So si Ginoong Hesus nagpadala og manulunda didto kay John nga na-exile dito sa Patmos. Mo'y nag-reveal ni anang pinadayag or revelation nga part sa Bible.
Ako si Juan, ug gisigilon ko ang tanan nga akong nakita may tungod sa plano sa Dios nga gipamatud-an ni Hesukristo. Ulahan ang nagabasa ug ang mga nagapaminaw niini nga sulat. Meaning to say, now that you are listening, you are watching this program, you are blessed. Bulahan ka igsuon, bulahan ka higala, kay nagapamati ka sa pulong sa Ginoo. Kung tumanon nila ang naisulat dinhi, kay ang mga panagna dinhi hapit na ang moabot. So the book of Revelations, some parts of the Bible is about prophecy. Og kani mga propesiya panagna hapit na mga kaigsunan mahitabo. Mao kana ang gihatag nga warning sa anghel ngadto kay Juan nga ang future events hapit na mga kaigsunan mahitabo. Okay? So, there are 5 rules how to understand the Word of God. Okay? So, we have 5 minutes more. So, what are these 5 rules? Okay? Number 1 rule, study the Bible reverently with a sincere desire to know and to practice truth. Search for truth. Kung sa gingon ni Jesus Christ sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Jesus answered, without me, without Jesus Christ, no one can go to the Father. Meaning to say, ang atong access channel, medium, si Jesus Christ lang. Ngadto paingon sa Amahan. So let us search the truth. Mauna ang una mga kaigsuunan. Know the Bible, study the Bible reverently with a sincere desire to know and to practice truth. So know the truth and practice it, meaning apply it in your life. Then, what else? As we search the truth, we will be sanctified. Ingon si Jesus Christ, sanctify them through your truth. Your word is truth. John 17:17. No? As we search the truth, we apply it in our life, we will become holy. Your righteousness is an everlasting righteousness, and thy law is the truth. So, ang Diyos nato, siya ang pagkamatarong. Og diha kaniya ang walay katapusang pagkamatarong. Og ang iyang mga balaod, unsa day kuno, kamatuoran. Psalms 119:142. Rule number 2, accept the Bible as God's voice to you. So, it is the voice of God speaking to you through this platform. Read the Bible. Listen to the words of God. It is God's voice to you. Ingon diri sa John 10:27-28, my sheep listen to my voice. I know them and they follow me. I give them eternal life and they shall never perish. No one can snatch them out of my hand. So kita di ay nga mga katawhan nagapamati sa pulong sa Ginoo, nagatuon sa iyang pulong, nagasunod niya, nagaalaga niya. Kita di ay magapamati mura ditag mga karniro nga magapamati si ang pulong, di ba? Mga karniro, mga hayop, mga kanding, kung tawagon silang amo, makabati gina sila og mosunod. Pero laing tao mo tawag nila dili. So kita, we are likened to sheep. So kung kita magatuon sa pulong sa Ginoo, mamati ta sa iyang mga pulong, kita mahimong mga unsa niya mga karniro. Og ingon diri hatagan tas kinabuhing dayon kun magsunod kita kaniya. Ug wala gyoy makaagaw kanato gikan sa kamot sa ato ang manluluwas nga sa Ginoo. So rule number 2, accept the Bible as God's voice. How can one find the truth on a particular subject? So saan nato pagkabalo or mga topiko? A little here, a little there. No? Sa Isaiah 28:10 ingon diri, it tells us everything over and over, one line at a time, a little here and a little there. Dili ningon, pwede man nimo basahon ang whole chapter, ang usa ka libro, pero ang pagtuon by topic is unsa na siya, gamay dito, gamay diri, then imo na siyang i-synchronize nga mauna siya. Like for example, about the Bible. So, nasa Psalms, nasa Matthew and other parts of the Bible. Sa Isaiah, naasab. So, topic by topic, line by line, naa siya makita nimo sa different parts of the Bible. That is how we study a particular subject. Rule number 3, the Bible is its own best commentary. Dili na ta kinahanglan mo komentar.
Kaya ang Biblia mismo maoy mohatag sa iyahang commentary, no? Like the Berean people sa panahon ni Paul, kung sa ila ginahimo nila sa Acts 17:11, day by day, the people in Berea were much nicer than those in Thessalonica, and they gladly accept the message. Why? Because day by day, they studied the scriptures to see if these things were true. So, naaga na magtuon, mag-conduct o Bible study, dapat kita magsunod kung ang iya mang gibasa, suno ba sa Biblia? Dili kay mo ta amen, pero wala ta kabasa. No? Like most of the churches nowadays, usara magunit sa Biblia. Kunya wala sila kabasa. So, ang katong namatay, may igor mo amen, pero wala kabasa. So, mas nindot yun nga na nagwali, imo pong tamdan, sundan ang imong Biblia, gibasa po nimo, itandi po nimo sa gibasa sa naga-discuss mga kaigsunan. And that is a very wise move. Kaya nga no, that is the way how to study the Bible. Daily, magbasa sa Bible mga kaigsuunan. Kung kani ba mga butanga, nga ginahisgutan sa manugwali na abagyod sa Biblia. Okay, rule number 4, there should be perseverance in research. No? Ang kaning research mga kaigsuunan sa mga educated people, sa mga estudyante, nga kaeskwela, it takes time, perseverance. No? Kinanan maalaho tayon, patient in research, in knowing the truth. No, ningon diri you search the scriptures because you think you will find eternal life in them. The scriptures tell about me. John 5:38 mo na ito nabasa kaniya. So do your best to present yourself to God as a tried and true worker who isn't ashamed to teach the word of truth correctly. 2 Timothy 2:7-15. So kung naala tayo knowledge about the Bible, share it to others. Like what we are doing, I am doing. I am sharing the words of God to you. It's up to you to discern, to understand, and live in accordance to the principles being presented. So search the scripture mga kaigsunan and be patient, persevere in your research because the Bible will guide us to find eternal life, and these are what the scriptures tell about Jesus Christ. Number 5 rule, there is to be no adding or taking away from what the Bible says. So ang Biblia dili nato dugangan, dili po nato kuhaan. Everything God says is true, and it's a shield for all who come to Him for safety. Proverbs 35. Unsay nasulat dira tinuod na og kani siya mo'y atong shield, mo'y taming nato para kita mahimong safe. Don't change what God has said. He will correct you and show you that you are a liar. Proverbs 36. So ang Biblia mismo may mutudlo nimo, may musulti nimo nga na makaka. Kinamoy uban nga portions of the Bible ra ang ilahang isulti. Wala nila lahusa, wala nila ipaklaro. So mahimo kang bakakon sa atubangan sa Dios mga kaigsunan. So di nato dugangan, dili nato kuhaan, i-present ang kamatuoran. Kay kung di nato i-present, kung atong kuhaan, kung ato ang unsa na dugangan, kita manubag sa Dios ug mahimo tang bakakon siya. Ingon diri, may warning. Revelation 22:18, I warn everyone who hears the words of the prophecy of this scroll. If anyone adds anything to them, God will add to that person the plagues described in this scroll. So kanina ang Biblia, pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Natong silot, and if anyone takes words away from the scroll of prophecy, God will take away from that person any share in the tree of life and in the holy city, which are described in this scroll. Revelation 22:19. So kung kwaon po sa atong pangalan sa dito, wala tay access sa tree of life dito sa holy city. Ug atong dugangan po atong silot. Kuya mga kaigsunan, it's a warning for everybody. Ayaw dugangi ang pulong sa Ginoo, ayaw po og kuhae. Kung unsay na adra, maogi na siya mga kaigsunan kay galaan. Okay? So again, the 5 rules on how to study the Bible. Number 1, study the Bible reverently with a sincere desire to know and to practice truth. Number 2, accept the Bible as God's voice to you. Number 3, the Bible is its own best commentary. Number 4, there should be perseverance in research regarding the Bible. There is to be no adding or taking away
from what the Bible says. So, mauna ang mga kaigsuunan. So, conclusion of the matter, kung kinasing-kasing ka mo, nga mudangop ka nako, tabangan ko kamo. Jeremias 29:13. So, kung ang tinuod, ang imuhang pagpangita sa kamatuuran, ang Diyos mga kaigsuunan, mutabang kanimo. Apan mga inigugma, dugay na ninyo kininasairan, busa pagbantay ka mo aron dili ka mo madala sa sayop nga mga pagtulunan ini mga tao nga walay mga baruganan. Kay kung mosunod ka mo kanila, mawala ang iyong pagkaligon diya sa Dios. Ikaduhang Pedro 3:17. So dili ta maminaw mga kaigsunan sa mga bakak nga mga manalagna o magtutudlo. Now, kinsa man kadtong mga tao giingon ni Hesus nga bulahan, ang tanang nagapaminaw niini nga sulat kung tumano nila ang sulat dinhi kaya mga panagna dinhi hapit nang makitabo. Pinadayag 1:13. So bulahan ang taong nagabasa o ang nagapaminaw. Thank you nga nagapaminaw ka. Mas bulahan pa jud ka kung magabasa ka mismo sa balaan nga kasulat. Okay? So mauna mga kaigsuunan ang ato ang pagtuon ni kagabion. Makasusubo kayo nga daghang mga tao wala gabasa sa Biblia. Nga ang pahamatngon kanato aton tun-an ang Biblia. Okay? So ang Biblia pulong sa Dios, libro sa propesiya, sa kasaysayan, daghan nga kamatuoran ang atong makuha. O kaning libro o ang Biblia, ang kasulatan, mao kanato o maghatod kanato sa pagkamatarong paingon kay Kristo Hesus nga atong manunubos og mahatag kanato ugma damlag, unya damlag sa iyang pagbalik sa kinabuhi. Hinaot ato ang ilab ang pagbasa sa Biblia, atong ikinabuhi ug magapaminaw kita kanunay sa mga manugwali nga maghatag kanato sa tinuod nga kamatuoran. Mao kana ang ako ang pangamuyo diya kaninyo. Let us pray mga kaigsoon. Dear loving Father in heaven, thank you for this opportunity to study regarding you. Help our viewers, our friends, our family members who are watching right now. Bless them, O Lord, to be diligent in searching the truth, and may they will apply this their day. Thank you, Father, for using this platform and reaching people across the air so that they will know the truth and they will be encouraged to study you. Give us, Father, from our sins. Bless this platform. This we pray with the forgiveness of our sins in Jesus. Amen. Okay, at this point in time, I would like to thank our very avid sponsor. Nga sa pila ka bulan, nawala mi on air, pero sige siya gapadala na mo financial assistance. Si Sister Linlindi Tabamo o ang iyang pamilya. Sister, God bless, hinaot nga dili ka kapuyon sa pag-support ni ining maong bulungaton. I hope sana nga pagpalain ka ng Panginoon, ano man yung mga hinahangad mo sa buhay ay sana'y maibigay ng ating Panginoong Diyos. Siya ay mabait at palaging nagbibigay sa atin ng pag-asa na sa gitna ng ating mga problema, human as we are, but because we love Him, we support His work, He will greatly bless us. God bless Sister Linlindi Tabamo and your family. Good night, dear viewers. See you again tomorrow night. Again, we will start 6:30, kung ma-delayed man, 6:45 up to 7:15. God bless. Take good care of your health. Bye-bye.